Good morning! Time check is now 10 o'clock in the morning. So today is Saturday, January 11, 2025. So, init na kayong panahon ng labang kung usa ka batalyon na pod. So, daghang mga puti. So, man akong pamahog, ipakaon ko ni mother. So, busy dyan sa kitang malawas. Napadyoy chat sa kong bana nga ni sobra na kuno ko asa baka ako na sobra ani. Tawagan, ipon mo tubag. So, kung mga salangan nabuhat aning kalakiharon. Naunsa naman ni siya. Tulog na ko guys. Init na kaayo ang panahon. Wala ko kasabot sa kong life. Init na kayo guys. Oh. Ito ang duha. Kayo may nagwari bukas. Hey, Bolito. Tuloy na dalanin mo. Sa naon. Wala na guys. Hello, good evening. So time check is now 9:10 in the evening. So daghan kayong may mga kanang gibuhat kaniha guys dito mi og barangay na may mga tapok-tapok na may pangsabutan. So niadto ko pagkahapon kay pagka punta kay na may mga ayuda ang ibahatag ng mga LGU. So mauto pagkahapon ni balik kay naapol kanang meeting. So pagbalik no pagkahapon ulan na lagi guys. So mauto diara ko katambay sa mong tindahan ibuglay ko lakaw-lakaw. So itong si Bana nag-uol na ko ni Solbad na ako yawan lang ko sa mga pangitabong anong inang ko niyag na sobra na kuno ko naglibog dyan kung anong unsay na sobra nagka-misunderstanding na di ay nagka-misunderstanding na sa storya ni mama o ni Habi mauto. So amping mo diha guys. So ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. So guys, salamat sa pagtanaw.